portion. Ya. Mga ligo na mga ligo. Wala yung mga ligo. Nindot kayo mga idol. Wait na. Lagi kain mo na lang yun. Bananak yun. Lami kayong bananak yun. Lukso lang dito. Birahan ang tail. Alam ka ito? Masalong ko no? Sige. Lukso diri dong. Ha? Lukso. Ako, masikit man. Tubig ko. Masalong ko. Oh, sige. Dayong ari ra ka sa imong gisaluman mo tunga. Ari ra kasi imong gisaluman mo tunga. Daron tornari mo tunga. Ah, toro na dito. Ana sa kilid. Allah. Oh. Ada injut. Kau gane, teman-teman. Ay, wala lang yun. Naon. Yaw! Selos! Hindi ako galing utang. Asan bibo? Boy! Kita pa. Oh, isboy. Bebe! Love ka? Sige, kaon na ako. Sabi mo yun, ada ko nakuha. Kalipaya na ako. Asa ko dong? Tidak ko dong. Aku pupuan sa tama. Dadah ako. Budawat?
Pwede rin na? Pwede ra? Ada ba? Batapalan ka na ba? Ato. Pwede rin na? Wana bayari. Ang sabaw. Nadayo na lang yun. Nagkanaanan naman yun dyan ito. Sakay ko? Nakasakay, naging ka. Oo. Ikaw, sige, sakay eh. Ito, abitaw na tanan. Nakasakay na ka? Nakasakay na gyud? Atuwa nga. Gaduyan oh. Tapalan ra makanay mo ang ligid. Na urot na. Bisag naras mabaw. Ewan pa ka dito, Day? Pwede ka makapot dito. Kana man na una makisal pa bida? Ito ang boy, ito ang boy.
Okay na. Bantay, magkabangga biya mo. So na. Taw, mo naman ka. Boy ka na boy yun ako. Wala na ilaw. Kaya ng short ni boy na. Lumus. Apa yung banana cure dito? Tambog na jod. Kuha na, naligsa na. Managbayad. Ang iyong ara? Ang iyong ah. Ay, bugnaw kayo.
Kung man nagbayad? Ilan na nang gibayaran? Lukso ato oh. Oh, di kas babaw. Oh, dia dito. Kuha na yun. Ito na oh. Ulit na me. Kaya sa kalikuan na bugnaw kayo. Gikan mis kabugnawan. Kabignawan. Oh, kabignawan di ay. Bugnawa oy. No, ang langit oh, naog na oh. Nanog pa. Sige. Ano mo maapil? At sa dahan ng bukid oh. Kuyong na mamig mabinay. Kitang langit. Oh, pastilan. Artista na jud. Oh. Nindot kay ning kaliguan dire kay perting bugnawa unya. Tag 20 ra pud barato ra kayo ay. Swimming pool. Oh, kana oh. Ano siya? Gagmay na siya. Ang tigkaligo ana, kana mo na tigkaligo. Say I miss you, baby.